So, mo din ni ang plaza sa Pilaria sa tapong Malabian. Mauna ni guys, abot na mi sa Alicia Plaza. Mama! Okay, so manood mi nga sa entrance daw. May fountain. Yay! Maligo me! Ali, kay Sam na ta. Busa! Panilit. Panilit ba ta? Ali, Sam na ta. Palibag lagi, palibag! Ahora mong i-pour and his kuan guys. Wow! So, maulin na mi guys. Mara dito guys. Bye bye.